Ito na giblo kandol na. Video. Kana video na yun. Video kuno video. Hi guys, good morning. Karon guys ay adlaw nga natawhan ni Mimi ka 7 years old. So nga among gi decorate ng botso ang balon kay tungod sa kakusog sa hangin. Simpleng celebration lang guys. Ika 7 years old ni Mimi. O konting salo-saluhan lang unya sa hapon. Salamat kay Ate Giselo sa imong pa-birthday ni Mimi. Daghang kayong salamat. Ma-surprise siya sa iyang birthday. Ingon siya nga unsa daw ya handa, ingko kana ra ang balon. Wala mi handa. Nagkisdong yang naong ko balon ra imong handa. Ha? Namudyot siya sa sagbot nga sinilhig ni Relona. Angon ko naman imong gikuan. Kusog kayo hangin guys. Anilhigan ko sa silong pagkuan niya. Kuan man kanang pangpalid. Na atong gamay nga aglutoon guys nga sa panihapon. Naglapon na ta sa spaghetti guys. Saba ba ni si Alan? Uy, saba ba kayong nabungi ni Alan? Tamban. Ang gagmay rong tata mo imong ikwanta, sagol sa spaghetti. Ganyan ang tanak ko yung kadagko. Ningon ba ko nga gagmay? Gagmay. Unsa man Dili gitna? na ingon ko nimo nga isa ra ka putos ng gagmay, ang gagmay may sagol sa spaghetti. Aligong mo kay katik. Ang nangyari ko sa bahay mo buntag pa sayo mura ka na si Agong. Final daligid. Kana pay dautan nga nay Redyo Agong. Abi na ko. Kana gani ang gagmay may Abi na spaghetti. ko. Buwan, liwat ginarata. Ang dagko tanan maoy kuan. Patay na ra ba si Lula? Ang ingon din na. Kalagon gi gani Lula ba? Ingon din mo din. Si Ate Mercy nagpanit ana guys. Panit ag carrots guys. Duma sentimersi. Ha? Nagluto may sa hotdog guys ay sa spaghetti. Nga ang kuan. Ang spaghetti. Corned beef pa may sagol guys. Ito na ilanod ang corned beef. Manok. Lulo na tayo sa gitisiyos guys. Aga. Ilunod ng ketchup guys. So! Buwa manok lang. Ala. Ala. Gilunod na ni Otik guys. Gilunod na ni Otik ang pasta guys. Galing igo. Diyod. Bilote. Paano sila lang lang Para subo sa kayo. Ay adobo. Ay adobo. Minodo. Bangkot ba nga bangos. Ilunod na nato guys. Ang kalayo. Ayun liok ya. Tapi yung may mahikapan. Adobong manok na ni guys. Kanon na siya. Ilubo na guys. Kana nilukag na ni Alan. Nalunuran na ni ba? Lunuran na ni Alan og kanon guys. Ay bugas.
Naluto na ang bangus, guys. Yung adobong manok. Daw ang minudo. Og spaghetti. Hotdog. Og sinog. Ay, sinog ba? Kinilaw. Ano yung pagsalo-saluhan karon guys, maabot sila. Noy. Para ang cook na menu guys. Isa lang From Ate Gisilo. Ano mo na makaon? Ate Gisilo sa page. Ano sa mother? Tara Ate Gisilo, salamat kayo sa imong pahanda ni Mimi. Daghang kayong salamat ate. Sorry din ang pagkaon. Kung wala kan pa naman sila nililin. Daghang na akong bisita. Hi, maayong ni hapon. Happy birthday lang lang. Happy birthday lang lang. Happy birthday lang lang. Buta kay Manini. Sa ba? Nana ang among gipaabot si Ate Maya Mia may wala pa. Wala niya. Bilis ay. Lingan. Basta may galong. Anak lilin guys. Abot ka. Ayo. Abot. Finish, Mama Nix. Ha? Finish ni Mama ko. Wala lang ka tayo. Kay makagaba, mga gabaan dito karon. Wala oy pagkagwapa pud sa kay dani sa atong birthday celebrant oy. Ang bang sa men oy Nana si Ate Maya Mia guys. kisa may nagbangs-bangs sana. Nag-ulan man madal. Asa na giblo kandol na. Video. Kana video na yun. Video kuno video. Happy birthday. Kapila ni mo mi. Ha? Mga managbuay. Naay hotdog, naay manok. Dagutan. Go. Bangus, naay palante, naay makagaba. Makagaba ang tawag na ng kanduay. Ito yan. Para sa YouTube na. Nag-iahat na. Oh. Happy yan. Way nagkanta. Happy birthday! Video na tayo. Happy birthday! Happy birthday! Saan eh? Happy birthday, Minat. Nagdako na ka, mawalay mo ba? Mawalay ng bangs. Yung puso. Kando, guys. Mga happy birthday. Ang kandila niya, raw sa dapit sa iya. Salamat, madam. Amores, from Sagbayan. Sana na mag-friend. Ano mo ganis? Pre, natatayalan. Andam na po. Ako video, di mo na pag-video. Instagram. Ay, tulog pa. Hindi mo magapo, di kita magkakaon dali karon. Apa na bay? Apa na ikaw na to? Pawis yung video mo, bay. Kano ba pre ma? Ay, Busing Alan kay maayo na si Busing Alan.
Saray ko na Diyos, ginamanan sa pagpagsan na kinabuhi ang sa Panginoon. Ang katawang ko sa sila ng Panginoon. Ang sa pagpagsan sila ng Panginoon. Nangay sa kanila ginawa karong Panginoon, except for life. Pero daw gano'n, abdaw sa katawan na ako sa ating alam sa sila. So magagiya kaniya amahan na magtumo sa maturon diya sa ilang balangalan. So kapag ito sa kapsay o kaasa kinabuhi. O kapag ito sa grasya sa kakadlaw. O ganito ang ginawang ngayas na nag-stay Happy, happy birthday! Salamat kay Tito Silo sa mga pahanda ni mo kay Mimi. Maraming salamat. Hinay lang ayaw karos-karos Bukas kanta ni. Ayaw mo ilog, kaya magkauloy na. Lan, dili na pinapri mo live, lan. Uy, dito yung butang mo. Kay Aron. Salamat, ma'am. Madam Silo, salamat. Thank you so much, ma'am. Sa iyong kan, ma'am. Jay, naray manok na na, Gio. Jay, sige na. Salamat sa imong kuha. Oh, naada din ako. Dagan ka spy guys. Dagan ka spy guys. Guys, ako lang, di na ako nibiyan ng lamisa. Ingkod lang sa muda na sa yuta ha. Kay ugma, sunod na na. Gi-order Shopee. Kaon mo, kaya na ba yung makagaba oh? Yan ito ang kayo tatag ko niya. Liblin ba? Asa ka to de? Dala pamaan ako na karon guys. Ay, biyak ka. Ako'y ginako. Sa lugar ka. Uli nagpatihatag sa imong may surprise. Zaman, sa surprise. Zaman nga surprise. Wait lang, kakbagan ko lang yan. Hindi Mercy, mag-inom tayo. Hindi ko tugbong. Oo. Ate, hindi lagi ko magtugbong. Nanghaman. Nakasinan. Lagi. Ngayon ba guys? Ate, lugar na bayad mo na? Dahil na ako. Apit. Yan nga nang di manig kakaon na. Apit mo na bayad. Dagan salamat. Di ba na kakaon? Kakaon ko na. Asig kakaon. Bunla ko dito. Salamat ako. Makaon? Dili. Real. Grabe na kung makaon da. Padung sa ko din kaniya ba kaya ako? Kani makaon tani. Dai ha, kanin man di ay. Di mo na makaon. Dali no. Abi kayo na ko stick on na papigpit sa kuda kaniya sa keke. Wow, no na ko stick on oh. Gay kamsit. Lapadani ano? Uy, madam, dugang madam. Unsa man ante? Tagay sa ante? Lek, boss. Tagay. Lek, boss. Lek. Dere ko tulog dayon. Dere na katulog. Dere tulog ah. Nagapagin ako. Dito na tali. Naman to. Oh, pagin. Mamay kinapay na prigra. Asa ka nabe ka tre? Dita maguli gani kay magtagay sa dungnik tama sa mahurot. Ay lang. Nay mong balikan dito mama. Nakapangumpra ka bag uma? Sa? Imong inom? Oh, sige ti. Wala na. Ako ka. Tanang lagi tag. Napayalam tagalo. Ay na apa man di ay. Uy, di pa. Nang ay kok kanina nga. Na apa man dito di ay. Ayo. Ha? Uy, naradani ha. Abi man ako glass na ni ah. Napayalam. Yung man, isang kiss man ah. Salo na. Salamat kay madam. Salamat. Dali. Hoy, Grabe ba kayo ni buhat ka muna na kay akura dana. Akura. Ay pagpangatag. Di ka na madimao og kabuda na sa kawat-kawat. Mayo. Len kita kauna man ni mo len papel man ah. Abi gusto ko lagay bula-bula oh. Ala.
Madam Judy, wala man. Dugay na ka man. Ay, wala sila diha. Dugay mo. Dugay ka man gasin ba? Abag silang din ba? Sino ka silang din ba? Kanda. Ako plato lang. Butang din lagi. Agsiot ko na ni Mama siya. Pinto ka kung halang. Sige. Hindi, Gamay rin. si Kuryana rin, no? Si Kuryana na bukong. Wala sa... Halang. Mura ka gidapal-dapal man. Kabalatan man ni Mas Koreano. Damit yun eh, kain sa buhay na. Munay. Kuy. Di lagi ko. Malang, muno na. Karon ko naghawid sa nek. Ha. Ay, padili-dili, yatik. Ay dawat eh. Kaligo. Ang surong. O, pinsan ni ate. Munsa day ka. Ang ilong ko. Grabe ya, dagana po dani. Napaisa Muna mo. daghan. Minaw ko. Igor man ang ikunit. Lumot. Away yung mga plato. Sige, diyan na. Ano si JD? Dali na. Ang katulgon. Nasa tagwat na ng Wala, ato. malami kayo, oy. Mo, dara, Inji. Oh, dako kayo. Ginuot ko. Di pabut. Di pabut. Ligyan yung kamot. Sige. Sapa ha. Oh. Ano walang tugnaw ma? Tipo tayo sa manangalan day. Ako, eh. Tumba, la. An ka na. Tumba, la. Diyan dito, di. Aga, kalau jaket. Very good. Diyan na. Lo, warna putih dia lo. Ah, bukan santai. Nahiwanay na guys, nanguli na sila. So daghang kayong salamat sa tanan-tanan. Daghang kayong salamat Ate Silo sa imong pahanda sa birthday ni Mimi. O enjoy kayo gyapon. Enjoy yapon kay siya nga na-surprise sa iyang cake. Daghang kayong salamat Ate Silo. O sa tanan-tanan sa mga kuan sa mua, daghang kayong salamat. Ug daghang kayong salamat sa iyong tanan-tanan guys, sa inyong mga walang sawa sa pagsuporta sa among mga video. Daghang kayong salamat, lalong-lalo na gyud sa mga solid supporter. Daghang kayong salamat sa iyong tanan. O lalong-lalo na gyud kay Ate Silo. Daghang kayong salamat Ate Silo sa tanan-tanan nga imong i-share sa mua. Daghang kayong salamat sa tanan Ate Silo. Ug hanggang dito lang video ko guys. Sa kay magpaalam na. Maraming salamat po talaga sa inyong lahat-lahat. And God bless you all guys. Bye-bye. Love you to all. Bye guys.